Ang high blood pressure posibleng natungod sa stress o pag-abuso sa lawas. Atong paminawon ang nakabangan sa Paragis Bilabila Coffee. Sukad ko nakagamit sa Paragis Bilabila Herbal Coffee. Dinhin ako nakita nagsugod og baba ang akong blood pressure. So hangtod karon di ko mapawala sa Paragis Bilabila Herbal Coffee. Kay kinisya maoy nakapababa gid sa akong high blood pressure. Ako di ay si Ed Curasa, station manager sa Radbayugan. Sa Paragis Bilabila, dili na ka mag-agwanta pa.